Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling. Oo. O tanawa, ang mga langgam. Nibalik sila sa kahoy. Murag nahibaw sila nga nibalik ka na nako. Alice. Sorry. Justin, I love you. I love you too. Kalaog niya, Justin! Oh, Mia si Mara. Justin, naara si Mara sa ubos. Nakakita siya nato. Ila ko na ako ang tanambutan. Justin, asa ka? Naog diha! Dili ko ni mo mahimong biyaan! Mara! Pasagdi na lang ang akong bana o banako! Hoy, inutin! Dili mahimong taguan mo, Justin! Dako, nagatraso na ko! Wa kay katungod nga musong dinhis among kaugalingon, Mara. O siwa? Mara, ako ang legal nga asawa ni Justin. Ayaw kalimot ni Ana. Hoy, Alice! Ayaw pag-post drama no, Justin! Ayaw pa das kalami niya manulti! Gusto na, Mara! Gusto na kong malinaw nga kinabuhi, Mara. Ikaw ang may hatag og kagubot sa akong kinabuhi, Justin! Ikaw! Mara, dili ka angay manghasi dinhis among kaugalingon. Tuhod kay dili ka asawa. Ako ang tinuod nga asawa ni Justin. Mabdos ko siyang anak! Busa dili mahimong iyan na akong ibaliwa! Mara! Gusto na! Hunungon na nila to atong kabuang! Si Kabuang! Ikaw ang nagsugod ining tanang, Justin! O ikaw, Alice! Nagtuo kang wa ka makatampo sa mong relasyon? Nakatampo ka sab kung nganong nakabaton mi og relasyon si Justin! Tungod kay bakakon kang dako! Tigpakaron ingnon! Gipatuo mi ninyo nga wa mo'y relasyon! Mauli taong daga mo! May isibihang na mabdos ko! Muangkon ka na nga ikaw ang asawa, Alice! Bakakon ka! Husto na, Mara. Ayaw itan pag-iskandalo dihas among nataran. Mara! Pauli na sa beach house! Kay di na ako mubalik dito! Mao ba? Isuong ka mo! Mao ba? Gusto gini kang makapatay ko? Mapriso ka kung imo na buhaton! Pauli, Justin! Justin, gipusil ta ni Mara. Mara! Gipasamot lang nimo ang imong kaway lami anang imong gibuhat! Wa na ko'y labi para di mo! Kinakuha naman ni mong tanan ako! May kwarta ka naman sa bangko! Akong gitrabahuan ang maong kwarta, Mara! Ayaw kalibot, anak! Pauli, Justin! Pauli na ako! Alice! Pasalipod! Justin, Mara! Hunungan na ka ng imong gibuhat ni mapriso ka na. Kung saman! Pupauli ka ako, di! Mara! Uy, Mara! Naunsa ka man, uy! Ano pang hagyas din eh? Kati! Mia si Kat. Mara! Magkaigo ka na pagpamusil ni mo! Pasagdi ko, Kati! Kilala mo pa ulis, Justin ako! Pero kuyaw ka ay kung makaigo ka ugway labot! Bahala! Nagkisi ako maigo! Musamot na dili mo pa ulit si Justin ni mo kung manghagis ka dinis ila! May tingali magpalayo ka ura din Dili! Kilala mo uban si Justin ako karon! Unay dili siya mo uban, ipaunsam na nimo, ha? Naa naman na sa siyang asawa! Sa bagit ka laban, Kati! Nahuna-huna lang nako nga wa kay dag-anat ni sitwasyon na, Mara! Justin! Mara! Dili ko ni mo mahimong biyaan! Mara! Gusto ka mo mga maratisa mo, ha? Pakpusin mo! Mara! Ha? Ay, ginoo ko! Mara! Gusto mo, Justin? Pauban ka na ako! Dili! Pauban ka ba na ako? Dili! Justin, Utsay huna-huna nimo. Justin, ayaw na pagbiya na ako. Pero may armas siya. Kung mukuyog ka niya, basin dili ka na mo balik pa na ako.
Justin! Justin, maluoy ka. Ayaw na taon pagkanaog ng atong panimay. Maluoy ka na ako. Dili na alis. Makibuwag na gid ko ni Mara. Mara, pauli na! Kay bisan unsa may buhato nimo, di na kumubalik nimo. Gusto gilay kang timalas ka kinabuhi, Justin! Daan ang dimalas ang akong kinabuhi, Mara. Sukad nga natingtal ko nimo. Gubot na kayo ang akong utok. Karoon ka na lang musulti, anak! Kay doon na ka na may laing kabit! Mara, ayaw patagag sulti. Alice! Ayaw pagdahong na nabuta ka na si Justin! May lain siyang babae! Justin, unsa pa na iyang gipanulti? Alis, ayaw pamati ang bayana. Napraning lang na siya. Nakong sa'yo ka ipasaka ni mong balik si babae ka na tawahan na, Alice! Nako ka lang sa'yo! Mara dilim na. Mabalik kita sa beach house. Tag na. Kuya, kung may mga pulis ka mo, ani. Mara, kasi magkaigo kapag laing tao din, Justin, babalik ko! Timaniina! O ikaw, Alice, ibutang si mo huna-huna ang tunay laing kabit ka ng bana mo! O mao ka na nga mong yawayan! Justin! Mailan ko rin gihapon ka ng kabit mo! Mara, dali na! May nagtawag na gidog pulis nung kayo na! Dali na! Tiwasa sa cellphone ang inyong gubat ni Justin! Dali na! Huwag ikaw, Alice! Pangutan-an ang tawana! Kung kinsang iyong pag-ong kabit! Dali na, Cathy! Justin, tinuod ba ang iyang gisulti nga may lain kang babae gawas kang Mara? Di na tinuod eh. Nag-imbento lang na si Mara og storyaron. Di ka na masalig na ko. Pero posible nga tinuod ba ang iyang gisulti, di ba? Alice. Posible. Alice, mahimo ba? Ayaw pa daw sa mga bakak ni Mara. Baka akong kitubayana. Gusto lang siya nga pasukon karon imo kong palayason. Pero di na nimo buhaton, di ba? Tungod kay mahal ko nimo. Kung pagmahal lang ang hisgutan, ikaduha ka sa Ginoo nga akong gimahal, Justin. Pero Alice, ayaw pa daw sa gipanulti ni Mara. Napraning lang itong bayana. pero nag-away ka mo tungod sa usa ka babae, di ba? Nangapubuhos yan nimo. Kinsa man ang babaeng gipangabubuhan ni Mara, ha, Justin? Wa. Alice, wa ko lang yung babae. Buong na lang na sa kapraning ang gipanulti ni Mara. Isa lang masuot sa iyong utok. Ate Alice! Te, naalang mo barangay Tano, te! Hae mga nang nabubutin niya, te! Asa man, ha? Asa Dinhi mo? ka lang una, ha? Dinhi ka lang una, Alice. Hae mo si Mara, ha? Hae na! Wala ba lagi tao na niya? Asam na bayan na, oy! Nilak, oy! Bilakaw ng babae nga na noong rin sa bahay. Milak ka na si Mara? May armas bang kuno ning ipabuto, sir? Oh, doon na. Wa ba inaigo, sir? Wa man. Kung gusto mo nga dakpon si Mara, lakaw, tungasan ninyo sa ibabaw. Basin, wa pa ito magkasakay sa iyong auto. Papaulio na kasi mong tabat-ching-ching, Justin! Pamiya na lang mo din eh. Umanang salida. Kinanglan niya makapahuway ng akong asawa. Ate Alice! Te! Ayaw ni palabya yung taon, ti, oy! Isumbo mo kay Chip ang gibuhat nga pagsong ni Mara, te! Sir, blatter na, sir. Doon naman kay armas ang misong nga babae din eh. Doon na. Pasag di lang. Amo nang sabutan sa akong asawa. Uy, Char! Oh. Char! Lakaw na mo. Ang akong asawa ng akong agdon kun amo bang pasakaan og reklamo ang nanong din eh. Sige, sir. Dali na mo. Okay naman sila. Sir, tempat, dili para sila okay, sir. Namoy lang dakpunon. Ha? Kana god, kana ba, kana mo dakpunon ninyo. Ipadakop ko nimo, Romero? Sabado, imo ko gitok mo, do. Dili na ako palabyon. Lakaw. Reklamo lang kay atubangon ta mo. Uy, suga ko nimo. Malakaw na mo. Kay ako na papahuwayo ng akong asawa. Oh, asawa? Char. Sa Char, ha? Sa Char Romero? Ay dabag ko na kong amigo ko, si Char ba, Justin? Chariot! O, sige. Ihilak og maayo ang imong kaguol, Mara.
Huwagin mo ba ako, Justin? Huwag na siganan ako. Ayaw paghunong sa pagsamok niya. Ayaw lang iapil ang asawa niya kay wa makaidag-anan ini. Makalagot. Sige, paulit lang una ha, kay may buhaton pa ko. Makalagot si Justin. Makalagot siya. Unsa man, ato ba sa kanog reklamo sa Mara? Bukat nitong sa nga iyang nabuhat kanina. Gidadaan ko niya garmas. Gipasalbahan kita niya. Ayaw na. Oh, Alice. Pero, Alice, kinahanglan mo tagam tong bayana. O di na maguna-una sa pagbalik din eh. Katong babae nga miyam-am ni Mara ganina. Kaila ka ba niya? Oh, siya si Kathy, ang akong therapist. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!